Gikulikta na og balik sa City Environment and Natural Resources Office Consenro ang mga basura nga nagtapunog og pila ka adlaw sa mga garbage collection point sa Davao human mapalda ang ilang operasyon tungod sa trash line sa sanitary landfill sa Barangay New Carmen. Pero ang problema, bisan pa og nakolekta na sa sentro ang mga basura, dili gihapon nila kini madump sa landfill tungod kay gisuspinde sa Environmental Management Bureau kon EMB11 ang operasyon sa pagdump niini human sa trahedya niadtong yaging semana. Ang resulta nangatanggong gihapon sa dump truck sa sentro ang nakolektang mga basura. Naglaray na sa gawas, unahan sa landfill ang mga dump truck kay wala pa gihapoy temporaryong luna nga kalabayan sa basura. Niaging semana pa natambay sa lugar ang mga dump truck. Nagkulita sa mga puro la heavy wala line crowd. May basura puro la heavy tanan. Wala kanang interior. Sa Mintal Market, ang collection point sa mga basura ni Nuno Caramonte. Nagpaabot pa siya sa abiso gikan sa sentro kung asa temporaryong ipalabay ang iyang nakolektang mga basura kaganihang buntag. Papami ka sure ari temporary dam ni kay nagwat may advice. Wala lain. Advice lang gud kay wala ug lang padam madami pero wala what lang ni. Advice la magpugos mi sila na agad mi na sa taas. Tanggong sab ang nakolekta nga basura ni Jimmy Paeldilan. Sama ni Caramonte, nagpaabot pa sab si Paeldilan sa abiso kung kanusa ug asa ipalabay ang mga basura sa Barangay New Carmen samtang epektibo pa ang suspension order nga gi-issue sa EMB11 sa nagka-trashlight nga landfill. Wala may ganin may ng leksyon kay wala may pahuwaran diha. Istambay lang ron dito sa way koleksyon tanan kay di man nila pahuwaran. Pribado ang gidriver ni Paeldilan. Deka talumo ug mulig ang iyang ginakolektahan og basura. Tinaghana gid dito, nagtapok na. Eh wala man dili man kapahuwaran dire kay bawal man sila, nagagad ra po kanusan nila pahuwad, amuwad. Daan ng gingon ni First District Councilor Teco Campo niadtong niaging adlaw nga magpadayon ang pagpangolekta og basura sa Davao City luyo sa mga impormasyon nga suspended ang garbage collection sulod sa 5 hangtod na 10 ka adlaw tungod sumala pa sa trash slide. Well, I was informed by the Executive Department there will be no stoppage of garbage collection in the city. Pagpadayon, siguro there will be some delays but definitely delays sa pwede undangon. You must remember that we are generating around 600 to 800 tons of waste per day. Hindi mo na kolektahon sa kaadlaw, pila na nakalibo ka tonelada. So, di na pwede. Gipangitaan na og paagi sa lokal nga gobyerno ang problema sa basura. Kahinumduman nga apil sa gisabutan sa DNR EMB11 ug LGU nga mangita og luna nga temporaryong kalabayan sa mga basura samtang wala pa nahuman o ginatrabaho pa ang bagong sanitary landfill sa Barangay New Carmen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.